Pormal na nga napasakaan og kaso og upat ka mga lalaki nga gitudlo nga responsable sa pag-gang rape sa 15 anyos nga dalagita dito sa lungsod sa Oslob. Detalye sa report ni Femari Dumabok. Pasado launa karong hapon naduso na sa mga personnel sa Oslob Municipal Police Station ngadto sa Cebu Provincial Prosecutor's Office ang reklamong statutory rape. Batok sa upat ka mga lalaking gireklamo din duha kanila managsuon samtang ang laing duha mga barkada nga taga-lungsod sa Dalagit. Gitumbok ang upat nga maoy milugo sa 15 anyos nga dalagita niadtong Disyembre 10 alas 4 sa kadlawon sud sa bakanting panimay nga iya ra usab sa mga suspitsado. Base sa giduso nga kaso, aduna kini tulo ka mga testigo. Din usa niini magulang pa sa duha ka mga gipasakaan og kaso. Nasikop ang upat sa mga sakop sa Oslob Police uban sa mga sakop sa CIDG ni adtong Disyembre 19 sa gabii sa Barangay Kasay sa lungsod sa Dalagit. Positibong giilang upat sa mga saksi. May nakuha usab nga mga kopya sa kuha sa CCTV sa lungsod sa Oslob nga magtumbok sa upat ka mga suspitsado sa krimen. Gipasabot sa Oslob Municipal Police nga subay sa nahipos nilang mga ebidensya ug pamahayag sa mga saksi. Upat lang ug dili 13 ka mga lalaki ang nalambigit sa gang rape. Padayong gipaladman sa Oslob Municipal Police ang ilang investigasyon sa maong kaso ug sa mga nalambigit niini. Ang autopsy result sa biktima ang gipaabot pa usab sa kapulisan nga mugawas na sa sunod simana. Obani Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang, Bisdak.